Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Asiana. 21 ang edad, single, taga San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong suso o sa akong tutoy. Magsige man gud siya og sakit. Ug nausab ang gidak-on niini aron inyong hisabtan ingon inyang mga panghitabo. Amin ko ma. Kaluyan ka sa Diyos, nak. Sige na, pag-ilis na. Kay dagan patag buhatonon din ni sa bahay. May daghan pa ba yung akong tunan ma? Ug naapay mga assignments? Unya? Kinsan malay akong katabang ani sa mga buhatonon din ni sa bahay? Natuwa pa'y mga baboy, wa patuylaw. Ang kanding, wa pa ganito mahipos. Sige ma, mag-ilis ako kadito og oran ma. Ako nalihipon sa mga kanding ma. Asa man ninyo gitugoy? Kadiyot lang. Ha? Nagbrag hapon ka bisag niya ka na sa bahay siya na. Oh, kaya naman day ma. Uy, papahaway sad ng imong susog, sige bra, uy. Kung mauli na gani mo gikan sila ka, ug ni mo sa bahay, tangtangan na ng inyong bra, aron makahungaw na inyong suso. Gawas pa baya ko niya. Makuha pa ko sa tong kanding. Maski magkuhag kanding, magbra-bra pa. Kinsa mo sa mo tanaw nimo nga wa kay bra. Kung tuwa ka sa tugwayanan sa kanding. Makasugot di kong silingan na to biyon niya lalaki. Esas, arte ba nimo? Malisyusa na kay ka, murag unsa nakadak ang suso nimo. Ma! Resulta na bitaw ng kaarte na nimong lawas. Mama, sadoy. Maulagi ko kakoy, bra. Anala, sige. Pag tuman sa imong gusto asyan na, ayaw niya ako sampita kung mo resulta na na, ha? Ma? Ay, dukaan na yun eh. Para ba kumahuman sa kong tunanan? May bato ng pagani kong assignments. Pero ako mata, duka na yun tayo. Piyong na ko eh. Maala na ni. Asya na. Kapaday ka mo bangon diha, buntag na. Bangon na diha. Asya na. Tingog na sa megaphone ay. Asya na. Asya na. Oh, papa magadi ay ka mo mata. Miss ko ila ka o dili. Mas ko ila, oy. Unya, nanong na pa magkadiha, bangon na, aron maligo. Unsang taon ka, oy. Unsa man diha kang orasa na to gabi eh. Daghan kay kukitunan ko. Sige mo, bangon na lagi ko ron. Maligo na ko. Jesus na. Oh, asya na. Nagbra ka lang di ay gihapon, day. Ha? Ay, sobra naman taon na asya na, oy. Bisan sa pagkatog, nagbra ka lang gihapon. Oy, oy, oy. Ayaw na lang unya katingaha kung masakit ka ng kalaki ni mo, ha? Ma! Ang gulo na ako nga usahay, malimot na lang gyud ko og tangtang sa akong bra nga matug. Ug alang nako, unsam-sab ko'y naana kung magbra nga matug. Kinilaging daga na ta, bisag na ako sa bahay, magbrahagit ko. Kay, dili ba yan na tumatag-an na may kalit lang na moabot ng bisita. Basta kay, naanad lang gyud kong magsigi kong sulog og bra. O niya? Kuya, palihog ko be, ambi nang ilunod aring utan. Ito na palihog kuya be. Ay, siya oy. Maski pagkuha sa isagol na niyang giluto, isugo pa na ako. Oh, Aray! ano ka? Ako mo ang tutoy ay mga sikan. Unsa? Nasikan ba ko? Taka naman ni siya oy. Sikan ni mo oy. Maudsod ka da. Kapila na dyan ka kasi ko niya akong tutoy da. Sakit daw eh. Unsa pa sa nila minuta? Ano naman sa mong duha din ni, oy? Ma. Pero gyud mo mga iruring. Ma? Iring. Nanaunsa naman sa diay mo din, he? Kuya ma, ay kasi ko akong tutoy. Unsa? Nasikan oy, dili gisik ko. Tagtangan matagsahan ni mo oy. Maula na oy. Oy, sakit gyud di ay asya na? Mo aray ka kung wapay sakit. Sakit lagi yung gayo ng masikan ma. Charles, ikaw sab ba? Magamping ka ng lihok ni mo, oy, kung ikatubag na nimo ng manghod mo, babae baya na. Sus, arte ini niya, kahinay ka to. Isang sakit dyan. Bebe, mahawa mo din, hebe. Ako itiwasin ninyong giloto. Maogi mo duha sugoon, oy. Daghan mo grason. Kagamay ini trabaho, lalisan pag gininyo. Bebe, mahawa mo din, he.
Nagmulmoy maning akong suso. Sakit lagi ni. Nga naman ni. Asya na? Ma, Anong nagsige makaghikap-hikap anang imong suso? ma, nagmulmoy lagi akong tutoy. Isa? Nagsakit? Kani, murag nag-ulap ang kasakit. Da, mauna na akong gisulti nimo. Gahi kamangyog o. Ikaw na be. Tanaw na to. Kuy, mauko. Kung sabat diha, inahan ko nimo oy. Mauwaw ka na ako. Bebe, buksan ang blouse nimo kayo mo tanan ako sa imong suso. Uy. Di man lagi parehas ang gidakon aning suso nimo asya na. Ha? Wasabit ko magkabantay ani, nga dili gid pareha sa gidakon sa akong suso. Dako ang pikas o gamay ang pikas. Naglibogit ko kung anong naingon ni ini, nga daga pa man ang tako. Wa pa man ko magpatutoy og bata. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsige og sakit ang akong tutoy. Tungod pa ni kay may hikayon nga malimot ko og hubo sa kumbra o sa pagsige nako og bra bisag naara ko sa among bay. Ikaduhang pangutana, permis ang musikan sa akong maguwang o mapangka ning akong tutoy. Mao ba hinungdan ko nga nang magsigin og sakit taron o sakit hikapon? Ikatulong pangutana, bago lang kong nabantayan ni mama nga dili day parehas og gidakon ng akong tutoy. Ang usa dako, ang usa gamay. Nga naman sab ni, normal ra ba ni? Ikaw pa tog katapusan. Unsa man kay posibleng hinungdan ning pagsigi og sakit sa akong tutoy? Posible pang may breast cancer nako? Unsaon man aron mahibaw-an, asa man ko moduol nga doktor. Panihog, tabang nagtambagi ko, kini ang akong suliran, Asyana. Mayo nga daw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini yung akong sudran. Ano na naman ako, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kayo sa man ako medical doctor, sa ka psychiatrist, sa ka drug addiction specialist, ako motambaw sa mga problema mitungod sa mga ginadiling drugas, psychological, emotional, behavioral mga problema, o mga medical mga problema. Dahil sa doon sa medical mga problema, putog na po sa akong may bala, ha? Kaya di, ba ako internet, pero putog na sa akong may balan. Daghang pamagi, mamili na mo, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suluran reklamo. Pwede ka nang padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o di sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdo. Asyana, 21 years old, taga San Fernando, Cebu. Unang pangutana ni Asyana, magsigong sakit ang akong tutoy, Dok, tungod ba ni kay may higayon nga malimot ko og hubo sa akong bra sa pagsigin nako og bra bisan og natulog na sa among nagnara ko sa iyang balay. Wala daghan kay mga ingon hinungdan aning pagsakit sa suso. Ako lang basahon ni tanan nimo mga pangutana Asyana, ha? Kay dito daman to nangutana susama ni ani, no? Ikaduha pangutana. Piraw ang sana perming sang masakit masikhan sa akong maguwang o ang akong tutoy. Mao kay hinungdan nga nung magsige nagsakit karon, usapan na na trauma. Kanang masikhan na trauma, mauntog, mahulgan, usanas mga hinungdan, no? Ikatulong pangutana. Bago lang kung nabantayan ni mama nga dili parihas ang kadakon sa akong tutoy. Ang usa dako, ang usa gamay. Ano magkani? Normal na, ha? 25% sa mga babae naagi dili pariha kadakon ang suso na gitawag og breast asymmetry. So dili ni siya inog outright nga kadlukan. Although na po mga kaso nga medyo na ay rason nga nung dili pantay ang kadakon sa imong suso. Ikapat ug katapos ang pangutana, unsa man kahay posibleng hinungdan ning pagsigi og sakit sa akong suso? Posible ba kahang na cancer na ni? Well, naot nga dili na siya cancerous. Kay duha man ning klase sa inunta lesion sa suso na benign na cancerous, no?
So, ang kining breast asymmetry, kung atong tawagon sa English, asymmetry meaning dili pantay ang kadagko, ha? Ang usa gamay, ang usa dako. Very common ni siya, especially sa mga bago pa lang naglalaga, no? Pero 21 years old naman ni Asiana, common ni siya. O 25% sa mga babae na ay breast asymmetry ako baligon. Dili na siya inugpasabot na ay abnormalidad diha. Pero unsa may mga other reasons ngano man nga naa may gitawag na tuog breast asymmetry. Kining hormonal, ha? Kining sa mga babae, siyempre na may tulo ka higayon sa kinabuhi sa babae nga na ay hormonal changes. Number 1 is kanang magdalaga na, magminar. Number 2, kanang magbuntis, ha? Number 3, kanang magmenopause na, ha? Magmenopause na ka, maabot na kag edad mga late 40s or early 50s, magmenopause na ka na ay kausaban sa kadako sa imong breast, no? Unya, kining kung magpa-breastfeeding ka sa imong bata, no? Pero single ko ba ni Asiana? Wag pa man ni maminyo, no? So, mag-take sa ka o kini mga contraceptive pills. Usap na may hinungdan nga naay gitaw nga to breast asymmetry. Unya kining ma-injured, ha? Kining ingon mo masikhan o permi kang hugot ang imong bra bisag na tug na ka bisag na kas mong balay. No, di ma-relax ba, no? Or ma-injured, no? O matrauma nang nabay nakaigo diha nga blank object, no? O nahug ba ka na una ang imong dughan o sa mga hinungdan or naabay infection going on, ha? Naabay infection nabakay nagkuada nagtubo barang nagnana or whatever, no? Na infected usa na hinungdan nga nung dili pareho kapantay ang imong totoy o ganang ang katapusan ng hinaot ko nga dili ni siya mao'y nahitabo sa imong suso is kining gitawag ni mong kadlukan nimo nga dili baka ni breast cancer, ha? Unay nagtubo diha nga lump or kanang mass maka nahitapan diha self examination nimo kanang maligo ka imo examine nimong breast ko abay nagtubo diha o naghubag diha ug naa man gani ako ikasugyot nga you have to submit for examination o sa mga examination na biopsy or mammography naa na sa mga hospital, ha? So mammography nimo para mo differentiate ang size, ang appearance sa imong kuan makita na diha og ang resulta sa biopsy result mo gawas man kung siya ba benign meaning dili cancerous or malignant meaning cancerous. Wa kana ko gihadlok Asiana diha sa San Fernando, Cebu, ha? Nindot na ba kailan inyong kaliguanan sa babaw na murag naka suroy mi diha ng agim nitong wa dili magian sa highway ngadto sa Starcar hindi do ka swimming pool ninyo. Pero may maligo ang tanaw lami, ha? Well, inaot na kay peace of mind siya na, ha? Ayaw mo siguro na, yung si Dr. Obra nga, basing cancer ng akong tutoy. Parang mga kay peace of mind, you have to submit yourself for biopsy. Kung naamang kay mahikapan diha na bugon or nagtubo, nagdako, no? Nga kwan, kining mass or tumor or kanang bukol, ha? Barato na ang biopsy, ha? Di man na yung upirahan ka, kuhaan lang tissue sample lang naamang gani naghubag niya para na masuta kung mauligi to, benign ba or malignant. So hinaot nakasabot ka Asiana diya sa San Fernando, Cebu. Sa akong speaker nimo, ha? Diha ba ako magpalitan og paan diya sa Maykis? Wako nag-advertise sa Maykis. Ako diha ako palitan diya sa Pina sa Sangat. Ilam ni kining inyong paan diya. O, gi kami sa Argao Drug Rehab. Naamang ko'y service nga, ambulansya. Wala nga ambulansya, muhunong dahil may bigari ako na. Okay, so, nagto sa libuan, millions nga naninaw sa programa kini nga akong suliran, wan kagyan ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Ako maningkamot na dito. Kahatag og tubag, kanasig, solusyon, ay inyong mga problema ipadangat kay kanamo. Dili, maikog, maulaw, masuko. Kung lugay, matagag pagtagad inyong sulat-suliran, kay itaghan, kay aming manawat rin sa among istasyonan. So, pamawad sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Assalamualaikum sa ating mga Islam brothers and sisters. Until the next time, bye-bye! Hasta la vista!